verse 1 to verse 7. And dungan tagbasa, niya, samtang atong dunganan ni basa tagamtamon na nato ang maong mga pulong. Okay, Revelations 2:1. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Episo. Mao kini ang mensahe gikan kaniya nga nagkupot sa 7 ka bituon sa iyang tuong kamot ug naglakaw taliwala sa 7 ka bulawan nga butangan nagsuga. Nasayran ko ang imong nabuhat, ang imong paghago ug ang imong pailob. Nasayran ko sab nga dili ka gusto sa daotang mga tao ug giusisa mo kadtong nagpa-apostol ug nakaplagan mo nga sila mga mini. Nasayod ako nga nagpailob ka ug giantos mo ang tanang mga kasakitan tungod kanako ug wala ka maluya. Apan ang ikasaway ko kanimo mao nga wala ka na mahigugma kanako sama sa sinugdan. Busa hunahunaa unsay imong sala. Pag hinulsol og buhata ang gibuhat mo sa sinugdan. Apan kung dili ka maghinulsol, muanha ako kanimo ug kuhaon ko ang imong butanganan sa suga gikan sa nahimutangan ini. Hinuon ang nakaayo kanimo, mao ang ikasilagan mo ang gibuhat sa mga Nicoelita, sama sa pagkasilag kun ini. Busa, kung may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa Espiritu, ngadto sa mga simbahan. Katong modaog atagan ko sa katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy, nga naghatag og kinabuhi, nga naa sa tanaman sa Dios. Ang Dios ug panalangin sa iyahang mga pulong magamputa. Salamat Ginoo sa imong pagkamatinud-anon o Dios. Ginoong Hesus, nagpaila kang ikaw mao ang buhing pulong. You are the living word, the bread of life. Lord, nagampo kami nining kabuntagon Ginoo dat imo kami karon Lord nga busgon. Imo kaming tagbawon. Lord nga walay usaman nga mo biya nining dapita o Lord nga hawang lang sa gihapon sa iyang pag-uli. Lord, among giampo amahan nga ligon kami madasig, masubay ang among mga kaugalingon diya sa imong atubangan. Ginoo, ikaw makigsulti, Lord. Make this word personal to each one nga niya karon. Ablihi Ginoo ang among mga salabutan. Lord, kay dili man kami makasabot niini kung dili mo kami pasabto niini. Lord, hayaan mo ang imong balaang espiritu ang siyang mamuhat. Ingon ka, Lord, nga ang imong pulong spirit and life. Lord, wala di mi mabuhi pinaagi sa paan lang kundi sa matag pulong nga imong ipaabot kanamo. Ginoo, salamat o pangunahi kami niining kabuntagon. Og ang mga pulong lamang Ginoo nga mogawas imong alagad, Lord, ikan lamang kanimo. Pugni Ginoo mga pulong nga dili gikan nimo, Lord. Lord, kuhaang mga preconceived thoughts and ideas, mga tawhanon nga mga opinion. Pasagdi Ginoo nga walay halo, pure ang imong pulong nga ikahatod karon kanamo. Kini Ginoo among giampo ug among gipasalamatan di lamang sa ngalan sa timbuktong anak ko si Jesus. Amen and amen. Kalingkod ta maigsuon. Ang ato ron nga pagahisgutan maigsuon, dito ni nato gikuha sa libro, sa katapusang libro nga ginganlan og Revelation. The last book of the Bible. Dito nato ni kuhaon ang atong pagtuon karon. And kining maong mga mensahe nga ato karon nga padayon nga pagatun-an, usa ni siya sa mga sulat nga gipadala sa tag-iya sa simbahan. No, kisa man ang tag-iya sa simbahan. Kisa may founder. No, di ba? Kisa may founder nato, asa man naka-lay down ang atong foundations. None other but the Lord Jesus Christ. Ingon ganina sa gishare ni Pastor, the rock. So the church that was built on the rock. No, kinsa man ang rock, none other but the Lord Jesus Christ. So dunay mga gimension diri nga mga churches in the book of Revelation. 7 kini sila. Matawag nato og literal na mga
hulagway sa mga simbahan. Hantod karon, no, bisan sa atong panahon karon, ang matag simbahan ni ini nag-describe or naghulagway ni sa mga kalain-lain nga matang o kalidad sa mga lain-laing lokalidad nga mga kasimbahanan even until our time. Nya ato masubay ani sa pito ka mga simbahan nga gimension diri ingon dira makigsunan nga ang kasagaran kanila may mga gikasaway gyud ang Ginoo. Naa jud siya mga butang na gitawag nato gikasaway sa Ginoo. And notice, dunay evaluation nga nahitabo. Kana bang di ba kung sa eskwelahan kining naay yearly evaluation so kung nasayop nga diin ang mga maestra, mga eskwelahan i-evaluate sa ilang mga labaw aron pagsubay kung sakto ba ang ilang pagdumala no sa ilang mga simbahan, giunsa nila paghandle ang mga eskwelahan. Now, ang mga teachers, labi na kung padung na mag-evaluation, buhaton nila, grabing pagpangandam, panghinlo, pang-decorate. Doon na gani mga panahon nga nakasuway ko dito nga ang dunay maestra nga doon raman mi sa eskwelahan dito, nang hulam sa akong tanom. O salamat lang pud ko kay napintalan ng akong kaang. Okay, lagi tingali kulang ang ibutang dito niya para ma-impress, no? Ma-impress ang mga evaluators niya mahatagan og mayong rating ang maong eskwelahan. Ingon na magtutudlo. So himuon jud tanan nga unsay makapa-impress sa mga evaluators, mga supervisor makana, principal makana, unsa na sila diha. And ingon ana ang pagpangandam. Now, kini ang atong tan-awon. Dili lang basta kinsa lang ang mo-evaluate sa mga simbahan. Kundili ang mismo nga tag-iya sa simbahan. But pasabot nga kumbaga sa government ang DepEd na ay labaw unya na ay mga nasa ilalom niya. And diri sa ato maigsuon nasabtan nato na kining maong evaluator kumbaga dili ni siya panggawas ray kaya niyang abuton. Kaya niyang makita ang kalami sa dekorasyon, ang kalami sa building, ang kalami sa pintal, ang kalami sa tanan nga building sa simbahan, no? Kabalo naman tag unsay simbahan, di ba? So ang tinod nga simbahan dili man gyud building, right? Kita mismo nga puloy-anan sa Espiritu Santo. Kita naman ang templo, kita na ang tinuod na simbahan. Now, ato masabtan nga ang Ginoo na dili lang niya natanaw ang gawas nato. Lami ta makikiay nigdayeg sa Ginoo. Singgit-singgit, ambak-ambak, dayeg sa Ginoo, kaya nang ipenetrate, kaya nang idulot ang iyang pananaw sa kinataliwad ang bahin sa atong kasing-kasing. So, aton ni masubay ron, unsay nakita niya ani nga simbahan sa Episo. Unsa may iyahang mga nindot nga nakita o unsa pod ang iyang ikasaway. Kini maong letter ato ning i-divide into kanang 3 ka parts, no? Una atong tan-awon diha ang commendation, ikaduha ang condemnation or accusation, third is the counsel. Unsay tambag niya after all. Then last ato makita usab diha ang the promise. Kung atong buhaton ang iyang tambag. So naay condition. Every promise of God, there is a condition. No, usahay sayop lang ta kay ang promise ay atong gi-claim, pero dili taganan atong condition aron madawat nato ang promise. No, sama sa Matthew 6:33, ang ganahan lang nato and these things shall be added unto you. Di lang nato apilon ang seek ye first. No? Mura ra ba na moingon tag buy one take one, unya ang ganahan ra nato take one, di lang tong buy one. So, ing ana maigsoon, no? So, atong tan-awon diri sa atong hinahinay nga pagsubay, sundin lang ko ninyo kay murag dili man gud ko kaayo lihiro og naay mga yun ani mas ganahan man gud ko nga inyo pod na may ibutang inyong kagalingon daw sa naamo ni atong time nga gisulat ni nga sulat, no, sa Revelation. And
familiar pod nato ang place, ang mga lugar kay di baya ta taga didto, taga Pilipinas baya ta. So ang Bible, remember, nga ang mga nakasulat dire dili man sa Pilipinas. No, ang lugar nga diin dito nasulat ang Biblia dili man sa Philippines. Ang pero matud pa nila kani kunong offer Philippines kuno na. Diin gikuha ni Solomon ang yang mga materyales pagtukod sa Solomon's temple. Pero I don't know, no, kung unsa na katinuod. But anyway, atong tan-awon diha ang map, no, na ay Turkey. Kani diyang Epeso nga lugar naa din siya sa Turkey. No, naana siya diha sa nasod sa Turkey. So ato pang tan-awon unsa maning giingon diri nga lugar sa Epeso. No, atong tan-awon diha unsa ning klase sa lugar naa ang Epeso. Kay aton na may nahinay og lantaw. Unsa day hulagway ning lugar nga gitawag nato og Epeso. Unsay naa diha, no? So tan-aw na to ang description sa Epeso or Ephesus. Ingon diri, this is the mato pa diha, no? Meaning niya is desired one. Desired one. It represents the apostolic church era, the most desirable of all church periods. The location is nearest to Patmos. Duol kaayo ni siya sa Patmos. Unsa ganitong Patmos? Dito tong lugar nga labay si John the Beloved. No, dito to siya gipalutaw sa mantika nga gabukal-bukal. Pero wala siya na matay. Dito hinuon napadayag ang Dios kining revelation. In fact, gisugo gud siya sa Ginoo diha sa chapter 1 in Revelation. Balikan na nako gamay. Ingon diha sa verse 11, write in a book what you see and send it to the 7 churches. Unsa may giingon diha ang 7 ka mga simbahan, to Ephesus, to Smyrna, and to Pergamum, and to Thyatira, and to Sardis, and to Philadelphia, and to Laodicea. So manang 7 ka simbahan nga giyang gipang padalaan og sulat nga giingon sa Ginoo kang Juan nga isulat kini og ipadala ni sa mga simbahan. As far as I've learned from the study of these letters, duha lang gyud kasimbahan ang wala gyud gikasaway ang Ginoo kanila. The Philadelphian Church and the ang Church sa Smyrna. But the 5 of them, puros jud na ay mga apan nga nakita ang Ginoo. So sa ato karon nga pag-isgutan kining sulat sa Epeso. Unsay landmark aning dapita during the early times, no? A unique temple of Diana or Artemis is known as one of the 7 wonders of the ancient world. So landmark nila ang Temple of Diana. Now, Ephesus was the capital of the Roman province, metropolis of Ionia. It was business center. So, sentro sa negosyo. Grabe kadato ng lugara, no, sa Ephesus. It is situated on the road of Rome to the east. Ephesus was considered the main city of the province of Asia. Main city. It was called the Vanity Fair of Asia or the Light of Asia. Grabe ang ana de ang Ephesus nga lugar. It was both the religious and commercial center of the entire area, which influenced both East and West, Europe and Asia. Grabe ang iyahang kasikat, no, kanindot na lugar. Unsa ka naron nga present na lugar na pwede natong ikatandi aning lugar sa Epeso. Nya ato makita dito ang temple ni Diana or Artemis. Na matod pa diha. Naa didto nahimutang og which was one of the 7 wonders of the ancient world, being the largest Greek temple of
the ancient world na matud pa diha ever constructed, no, pinakadako nga gitawag nila og templo nga gitukod. Ingon diha nga 418 feet by 240 feet. Ang dako ng temple ni Diana. There were over 100 external columns, mao na itsura, no? About 56 feet in height, on which 36 were hand carved. Kanang gikulit-kulit bitaw, no? Grabe kanindot ang maong itsura jud sa mo nang usa siya sa ato ang mga estudyante na hinundom ba mo ani nga naay gitawag og 7 wonders. So usa ni siya ang kaning temple nga nahimutang sa lugar sa Episo. Na it was built in marst, or the artificial foundation of skins and charcoal, so that it was not affected by earthquakes. Oh, dili sa apektuhan sa mga hilinog. The door is cypress wood, mga talag sa mga mahalon jud na nga gamit. Columns and walls were Parian marble. The stairway was carved out of one vine from Cyprus. Dili basta-basta ning mga gigamit ani niya. Tan-awon nato din ha. Pero atong tan-awon diri maigsuon, padayon na description ani nga lugar sa Ephesus. Nganong ato kinahanglan i-describe ni aron makarelate ta. No, makarelate ta. Uy, ing ani di ay sila. No? Ug naa di ay simbahan didto. Oh, okay, ingon dire, the temple served as the Bank of Asia and was the depository of vast sums of money. Adto gipundong daghang kwarta. It was an art gallery displaying the masterpiece. Mga talagsaon kaayo na. Behind a purple curtain was the live and crude image of Diana, the goddess of fertility. Diyosa sa fertility. Kasabot naman na unsa na fertility. Kay kundi fertile, di mga anak. Okay? So, nanamoy ka ng idea? Unsay gisundan sa present na turon? Na ay mga giilan lang berhen sa rigla, berhen sa mag-uuma, unsa pa na uban mga santos nga nagrepresent, no, sa lain-lain nga mga butang. She was many breasted, carried a club in one hand and a trident in the other. Natanawa na itsura ana niya. No, many breasted. No, ana ang yang itsura. And matud pa diri, Ephesus was a large city with a population of 225,000 and possessed a huge harbor. So about the church. So lugar to sa Ephesus ang atong nakita. Now atong tan-awon diri ang church na aman dito na anang syudad. Ingon diri sa Acts chapter 18 ug 20, dito nato makita ning istorya sa pag-start sa church in Ephesus. So di na nato nababasa kay taas man kayo. So kamo na lay review ana kung may time mo ang Acts chapter 18 to chapter 20. Unya atong tan-awon diri, St. Paul founded the church of Ephesus on his third missionary journey or tour. So si Paul ang usa sa nagsugod sa maong buluhaton sa iyahang ikatulong biyahe sa misyon. In fact, Paul wanted to go there on his second missionary journey. Kananon ta niyang atuon ng lugar sa ikaduhang biyahe niya sa misyon. Pero gipugnan siya sa balang espiritu. Tanaw na to sa Acts 16 verse 6. No, the Spirit of God prevented him. No, wala pa siya paadtua dito. Ang Ginoo jud no kanang time gyud ba? Di pa tingali mo time to nga kinahanglan na maadto si Paul. So, di pa to hinog nga time nga ma-harvest na ang mga tao dito. So, ingon dia on his return trip however, he passed by with
Priscilla and Aquila. Nakailan na mo anak nila? Si Priscilla o si Aquila. Banggiitan po ng couple nga maayo po diha sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Notice this, unsa ning mga taong gigamit sa Ginoo para pagsugod sa church in Ephesus. He returned on his third missionary travel and spent 2.5 years preaching. Left Timothy to continue his work, who according to tradition was later replaced by John the Beloved. So kining mga tawhana mo ni mga nagagigamit sa Ginoo para sa church sa Ephesus. Si Paul, kailan natang Paul? Pila ka letters ang iyang gisulat sa Bible sa New Testament times. 13, kung wala ko na sayo, 13 ka libro. Nganong yung anak mang kadaghan pod ang nasulat ni Paul because Paul was kanang bright na sada siya, knowledgeable, intelligent, a student of Gamaliel. So makita nato niya dili basta-basta. Kung maingon ta nga wa ni gajama-jama sa iyahang pagpanudlo kining mao mga alagad nga nagsugod sa diha sa Episo nga simbahan. Niya pagkahuman pagod napadiha si Paul, dayon napa si Aquila, si Priscilla, dayon naapa dayon si paghuman dayon si Timothy. Katong batan-on nga nahadlok to siya. Kay di basta-basta ang yang pulihan, kisa yang pulihan anang nga church si Paul. Bata pa siya ni puli. So doon na siya kahadlok, di ko kahimo pag dumaan na nga simbahan ti abajud na nga si Paul gud nagasugod. Kumbaga veterano niya ako mapuli. Bagito. So naay gi-instruct si Paul kang Timothy na wa mahatag ang Ginoo nimo spirit of fear, katalaw, but of power, love, and sound mind. Na ato makita na sa iyang sulat sa 1 Timothy na dito ang sulat ni Paul para kang Timothy. And Timothy was one of the handlers of this church in Ephesus. And lastly, kini si John the Beloved. So imong tun-an ni mga klase sa tao nga gibutang didto, makaingon jud ka nga dili ni basta-basta nga mga alagad sa Ginoo nga gigamit didto. So ato masabtan unya nganong yon ana ang ilahang sitwasyon. So ang church period ani is ang gitawag natog apostolic period of AD 30 to AD 100. Mauning panahon nga naani ini nga church. So atong tan-awon maigsuon, mulaktod na ta didto og unsay mga happenings didtong dapita. Unsay mga significant events nga nahitabo sa church in Ephesus. Una nato makita na ay gitawag og riot due to the temple worship. Nganong nag-riot man sila? Tungod kay ang tigama o katong lagway ni Diana nakabigman. Unya di na naman sa mugamma na alakansi na sila sa wala na negosyo. Bankrupt na. Nawad ang panginabuhi ang kasagaran dito. So nag-riot sila og ilang senetabo kang Paul. Basahan na lang ninyo na sa Acts 18 to 20 kay naa dito ang story. Now, ingon dire, unsa pa laing nahitabo dito? Ingon diha maigsuon na si Eutychus fell from the window. Kay nga tong panahon na maigsunan, buntagay sila kung mag-Bible study with Paul. Buntagay. Way, niya kasi siguro sa kakapoy na niining Eutychus, sa pag-spell na pag-pronounce, nakatulog. Og sayang pagkatulog, nahulog sa bintana. Ala ko jaw. Naman na ayaw patulog-tulog. May na lang gani kay di bintana ang atong kahulugan. No, anak ra ubos. Wa man pinahog sa taas, anam po sa ubos. So atong tan-awon diha no nga naing ana nga instance kay kung ato masabtan rigid kaayo siguro ang training ni Paul nga gihimo. Grabing discipleship siguro. No, grabe kay kanang limited ra ba yang time. Paul was not there to stay for a long time.
Di para ba nga mga pastor karon nga tag pila nakakatuig pundo ra kada. But si Paul, because of his apostolic calling, dili siya pundo anang lugar. Mubalhin-balhin na siya. So paspas kayo ang iyahang gihimo tingali. Unya kung mahimo wala nay hunungay sa kanang pagtuon sa pulong sa Ginoo, walay giusikan na panahon sa iyang pagpuyo didtong dapita. Way giusikan, niya. Mo na siguro sa kakapoy na ani ni ang tawana nakatulog og nahulog. But na milagro diha wa siya nabuhi siya no, bisan og namatay siya nabuhi siya. So, another thing nga makita nato diri, Apollos and followers received the baptism of the Holy Spirit. Kay niadtong panahon na wala man silang kasabot og unsay Holy Spirit. Kaning mga sila ni Apollos and followers gi-explainan sila, no? Gi-explainan sila ni Paul. And ato makita diri, naapoy nag-awat-awat ni Paul nga sons of Seba. Oh, Skeba, no. Ingon sila dito nga kanang palayas po sila demons. Nakakita tingali sila nga naay mga ingana nga kaso na nakita nila nga to kay Paul. Ingon niya nga nagpalaya sila og mga demonyo. Nga sa ngalan ni Paul ug sa ngalan ni Jesus nga giwali ni Paul. Ngana ba? Ingon dayon to mga demons, Paul I know, Jesus I know. Who are you? Allah kada, uwawa oy. Oh, kailamin ni Paul, kailamin ni Jesus, pero kamo kinsa man mo. So naani diha na itabo nga sitwasyon sa Efeso. Now adto na ta karon sa istorya or content of the letter. Unsay content? No, unsay content nganong gipadalhan sila sa Ginoo og sulat. Di ba kung magpadala tag sulat na adyon nay katuyuan. Nay katuyuan na laing class, lain-laing matang sa sulat, di ba? Kini nga sulat mura ni siya og evaluation letter. Kung sa tawag ana maigsoon kanang bang tingali nga kanang result na humanan na evaluate unya gipadad-an na sila og gitawag na tog kanang result. Mao ni nahimong result sa akong pag-evaluate sa inyo. So, atong tan-awon ang tulo ka butang nga mabasa nato diri in his letter to the church of Ephesus. Okay. Ingon din ha sa verse 2, anay natamo dito sa verse 2. Ato lang sugdan sa 1 para mas masabtan nato. Ingon diha, isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Efeso. Mao kini ang mensahe gikan kaniya nga nagkupot sa 7 ka bituon sa iyang tuong kamot ug naglakaw taliwala sa 7 ka bulawan ug nga butangan nagsuga. Sa man ni 7 ka bituon? Unya butangan nagsuga. Balik tagamay sa unang verse sa chapter 1, the last verse of chapter 1. Para dito nato makita ang explanation unsa ning giingon diri nga nagkupot sa 7 ka bituon sa iyang unsa man ning 7 stars. Atong tanawon sa verse 20 in chapter 1 Revelation. As for the mystery of the 7 stars which you saw in my right hand and the 7 golden lampstands, the 7 stars are the angels of the 7 churches. Then, and the 7 lampstands are the 7 churches. Okay. Stars. Kisay nagunit? Kisay nagunit? Sa 7 ka bituon? Si Jesus Christ. Unsa dining 7 stars? Kini ni siyang mga tao nga gitawag nato sa atong present time mga pastors sa mga simbahan nga 7 ka simbahan. 7 ka mga stars represent ang 7 ka mga alagad sa Ginoo nga maoy gipialan sa 7 ka mga simbahan. Nakuha na to? Now, notice, kinsay nagkupot nila? Aning 7 ka mga piniyalan sa Ginoo? Ang Ginoo. So notice, dili basta tao lang ang nagbutang nila. Bisan diri sa ato ang church, sa One Way Disciple Church, dili basta lang taong nagpadala ni Pastor Jonas dire. I do pray and hope nga masabtan ni sa tanan nga nato diri.
Mapalad mo mga igsuon kay gibutangan mo alagad sa Ginoo. Daghang kasimbahanan karon walay pastor. Walay nag-atiman nila. And pasalamat mo og padayon ninyong iampo igsuon kuptan padayon sa Ginoo ang kinabuhi ni Pastor Jonas. Hantod nga matuman ang iyang tawag sa iyang pagbutang ni ani nga church. Until the purpose of God in placing him here will be accomplished. So siya ang gagunit ni Pastor Jonas. And remember, none can harm sa anak sa Ginoo. Kay ngano man ang kamot sa Ginoo sama sa giingon ni Pastor Jonas ganina, nagtabo niya. So bisan kinsa man ang gusto mo pasipala sa alagad sa Ginoo, dili siya ang alagad sa Ginoo ang panalipod iya sa Ginoo. So I remember a story in Lebanon, katumbag ko lang ni Buto, nga Beirut, Lebanon. Pastor na aday church dito, nga duol kaayo sa building, sa mao nga nabuthan, ang katong ni Buto. Di kuno niya masabot, kay katong nga church, katong nga center nila, to sila mag-gather, every morning, na sila prayer, and then the afternoon, na sila discipleship. Every day na ay mga nagdulong dito. Karon ang nahitabo maigsuon ang gitawag na to napa na sila food distribution, manghatag na sila, magluto na sila din ipanghatag nila dito sa ilang mga tawhan nga naa duol sa ilaha. Kalit kaayo ingon niya naay kanurabag promptings nga di niya masabot ng iyang gibati matud pa niya, di kuno siya kasabot kay na ang katong pastor na kinahanglan kuno sila nga mubiya dayon atong dapita. So mo to nga ang nahitabo, iyang gikumand ang iyang mga staff dito kay naay nang giluto, naay nag-ariglar ni ato nga time. Panghipos na mo, pangsirad-i ang mga bintana, ipang-off ninyo ang inyohang mga computer diri ug biya dayon. Ayaw paglangan. Ingon dayon ang katong mga tao, Pastor, magluto man ta kay kabalo distribution. Cancel everything today. Just come back on Sunday, kay Martes to nahitabo. Igo gyud sila maigsunan nga nakaw. Mao dayon 2 minutes ra ang distance nga maabot natong building. Unya pagbiya sa mga tao, buto diyon dito, damage, grabe. Pero ang mga anak sa Ginoo, naluwas sila maigsuon. Imagine for how many years gitrabaho to nga building? 12 years. Anak kadako siguro ang building. Imagine ka, 12 years. Naguba man tuod ang building, pero ang mga katawhan sa Ginoo gisave ni Lord. So mao na maigsuon nga ato masabtan, the one who holds the 7 stars is none other but the Lord Jesus Christ. Siya ang naggunit niini. Now, atong tan-awon diri maigsuon ang sunod na verse kay atong makita ang commendation sa Ginoo ana nga church sa Episo. Ingon niya, nasayran ko ang imong nabuhat, ang imong paghago, ug ang imong pailob. Nasayran ko usab nga dili ka gusto sa daotang mga tao, ug giusisa mo kadtong nagpaka-apostol, ug nakaplagan mo nga sila mga mini. That word, I know. Nasayran ko. Sa ako nang giingon sa inyo ha ganina, dili lang panggawas ang nakita sa Ginoo, kundili ang kinahiladman ni ini. So ingon diha atong tan-awon ning upat ka mga butang nga nindot nga naaana nga church sa Episo. Unya ato dayong ibutang atong kul naabata ana. Nindot na nga commendation sa Ginoo, naabataan na. Okay, una na itong tanawon diha is kaning gitawag nato o works or deeds. Kini nga simbahan is a serving church, maalagaron nga simbahan. Ingna kuno imong mga tapad maalagaron. Maalagaron nga simbahan. Now, they are very busy for doing the work of the Lord. Kapuliki, busy good kayo silang ministry.
Gani tingali maigsuon, kada adlaw puno ang schedule para sa mga buluhaton sa Ginoo. Every day na dyo schedule. Wanay pahuway gyud. Kada adlaw naa nagibuluhaton sa Ginoo. Nga matud pa nga, no doubts their weekly schedule was filled with activities. Nabata ana, dire. Nabay ato ana. Okay. Another thing na gitawag na to works nila as serving church is it was an evangelistic and mission-oriented church. Murag naapod mo anak god. Kay naama mo kanunay mag crusade, di ba? Naama yung crusade kasagaran kay yearly man tingali naama yung crusade atong barangay ato Lourdes. So kana bang evangelistic activity na manangyaw, no? Kung naay mga oportunidad nga mga birthday or whatever nga mga okasyon, dili pwedeng mulabay lang ang maong okasyon nga di gyud maabot ang word of God. So I believe na apod mo ana diri nga klase na amoy mission kanang minded ba kana bang ganahan mo maka-reach out na nang gi-encourage niyo sama sa inyong giingon diri nga pandantaw na to sa unahan mo ni padak-an pa ning simbahan ani kay because we are longing for many or more pa nga moabot diri nga mga katawhan nga mga lagad sa Ginoo nga mudako pa ni nga simbahan di na may paigo gani ingon mo diri nga mag third service na mo kay di na masulod o ingon ani lang bi kay na ay distancing. So naapod mo ani, amen. Naapod mo ani ba? Ning liwat pod mo ni Paul. Niliwat mo sa kalidad nga naa ni Paul sama sa makita nato sa 2 Corinthians 11 to 28. Kamo na basa ana maigsunan kay aron madali ta. Reviewhan na la, take note na lang of the verses para inyohan nang masubay. So makita nato nga grabe ang kasanatian ni Paul sa iyang pagpangalagad sa Ginoo na mga panahon nga walay tulog, walay kaon kay gapasting, na panahon nga bisag di gapasting kay way kaonon siguro. Nya anay mga panahon nga maglutaw-lutaw sa dagat na shipwreck, na mga panahon maigsuon nga daghan mga problema ang simbahan. Taka mga problema ang simbahan. Na igapabadlong din ato sa Korinto. No, kita nato diha ang kasinatian ni Paul. Doon ay mga panahon nga bisan sa sulod mismo sa simbahan na ay mga false brothers nga nagsulod sa church pero false brothers di ay. No, mga problema po na ni Paul. Naghatod og mga gitawag og mga false teaching nga nagkakalibog ang mga tao dito. Nya man na hinungdan nga nag-away-away pud ang mga tao, mga membro dito. Nagkalinlain nga dapig sa ni Kuan, dapig ni Pedro, dapig ni Pablo, dapig ni Apolos. Ingon ana pud ang mga tao dito. Kapoy jud ang magpastor. Kay kung pila kadaghan ang imong mga tao nga gipiyal sa Ginoo, ana po kadaghan ang imong kasing-kasing pag-adjust nila. Kay lain-lain good ang mga batasan good sa mga anak nimo nga gipiyal sa Ginoo na ay buutan nun, na ay buutan gamay, na naadyoy nga kinahanglan pa nimo itulod bisag gisampit na nimo di man nang matubag kay di kadungog kay wa nagpabungol-bungol lisod kayo ning gapabungol-bungol lisod pud pukawon ning gamata nga imo pukawon kay gamata. O napay nga ana nga mga kinaiya sa lain-lain good na mga tao membro sa church. Nay uban nga kinahanglan pa nimo itulod para molihok. Nay uban naman nga mag-una-una pod, no? Bisag di pa mao Allah, so una-una pait lang. So ana pod ang nitabo ni Paul. Og kini nga church sa Efeso liwat tud sila ni Paul anang dapita kanang grabe kasibot ba. Service good sila. A serving church. Another thing is a sacrificial church. Ingon na hard work and labor. Hard work and labor. For, ingon diha, ang word nga labor means toil to the point of exhaustion. And the church really paid the price in serving the Lord. Kanabang, sanay, kapoy na kayo, pero sige lang. Bisag di pa kamataon kay musimba. Kinambangon lang yun. Ingana ba ka ng, murag ang mata pa nagtapot, pabitaw na, niya, kinahangin pukawon na ka, niya, na mga panahon no, sa mga lagad sa Ginoo, di ka ganahan paunta, no, pero kinahanglan na. Kay kung dili ka mubakod, unsa na may mong ipakaon sa imong mga tao, nga gipiyas, kinuos imuha. Na mga panahon na experience na to, nga muna na po natong prepare, og hikay sa atong putahe nga ipakaon sa mga tao, ini kadomingo ba?
grabe na ni mong hikay, gibutangan ni mong seasoning para malami gyud ini serve. Pura nagtan-aw di mo sa mga tao ba? Manay lami. Nya nindunay mga panahon ba, muna na nimong prepare, muna na nimong inampo, tuon, way tulog, kay para ma-present nimo ng sakto ang Word of God. Only to find out nga inik-anha nimo sa church, ag imo mga membro, unya usahay ba makalimot na naglaway diri, kay nakatug ba? Ang mga pastor nga nasa atubangan kakita betanan, kita tanan na unsay dagway sa mga taong nasubos. Naman na mo sa tinuray lang ma-experience yun na mo. Kabalo siguro ko pastor na experience na niya. Kung mahimo pa lang mo dagan mo tago na lang mo pasagda na lang mo nangatug ng mga tao diha. Pero frustrating kayo kamo muna na nimong tinuon. Unya gipalamian pag yun nimo kaayo ang mga butang sisuning para gyud malami. Unya may dugaya po na mahuman eh. Kaya po na mahuman. Na maigsuon. Pero kaning mga church sa Ephesus, dili sila yung ana. Mamangganit itong nahulog. Tungod kay gabuntag lang pagtukong sa Ginoo. Di ba? Power kayo ba? Oh. Sakripisyo good sila. They gave time. Ilang gigrab ang tanang oportunidad to learn from the Word of God, pinagi ni Paul. Ingani ba ta dire? Ala, nakadungog ko gabi, ganina ni pastor, nga gi-announce ko no, nga naa dito ka, sa to, ka mga prayer meeting gabi tulo ba to ka area? Okay, wa man po mo apil. Gipadulaan na gali. Gipadulaan na gali, gyud. Di pag gyud mga pel. Kalad no? Okay. Ingon na sila, tuan na lagi, nga saba na po na diha. Di man guna pang saba. Reminder lang. Okay. Nindot man gud ning ang example diri sa Episo. Ana sila nalipay man gud ang Ginoo, gi-comment gud sila sa ilahang himo. Kaning hard work, gi-comment sila sa Lord. Unya ingon diha nga exhaust to the point of exhaustion. The church really paid the price in serving the Lord. Are we paying the price in serving the Lord? Kapoy man ato simbahan, Lord. Nakaw pang tabang mo dito, pang limpyo dito. Prepare para ugma. Kasabado. Sila ragod. Sila ragod, ilapot na. Halaka diha. Okay. Ang sunod may igsuon, nga matang makita nato diha. By the way, for the patience carried the meaning of endurance. Na kanabang endurance under trial. The believers in Ephesus patiently carried their burdens and labored without fainting or quieting. All they did and all of this is for the Lord. Para good sa Ginoo. Sunod na tumakita diri is they cannot tolerate evil. Separated church. Kanang dili compromise ba? Mubadlong good, ug naay ka pabadlong. Mauna siya, si pastor ayaw makasuko kay badlongon jud mo. Kay og di badlongon maigsunan og mao pagpadayon mo ana nga kinabuhi. Asa man mo kung dili mao ang inyong gibuhat. Asa man mo padulong. Sa dihang ang mga alagad sa Ginoo di pud dalim baya nga maglantaw ka sa imong mga kaanakan nga gipiyal sa Ginoo. Nga tuwa galaroy-laroy sa kalibutan. Tuwa galaroy-laroy sa kinabuhing iya sa yawa. Wa pa ba dita kaundan maigsuon. Nga daghan ng katuigan na iya tang gidaog-daog sa yawa. Nya hantod karon musugot nang gihapon tag daog-daogon. Sa unsang paagi maigsuonan, musugot ta niyag sugoon ug mo kompromiso together with the world. Remember always that you don't belong to this world. If you are really in Christ, you don't belong to the world anymore. Nya pura kay mura ra man gihapon tag parehas sa tagal kalibutan. Kung unsay uso sa kalibutan, ganahan pud nato mauso pud ta. Kung unsay trending, unsay viral, unsay bitawag ana. Ganahan pud nato mo apil sa ilang uso karon.
Unsay style sa pananina, kanahan pud nato ta mo apil ana. Oh, kay millennials naman kuno. Igsuon, ang pulong sa Ginoo wala ni maluma even until now and sa sunod pa mga adlaw. Mauni ang gusto sa Ginoo adto nato ipahaom ang atong kinabuhi dili sa sistema sa kalibutan. Mao man gud ni uso karon kagabuhat sila nganong di puko. Sila pud gani nganong di man ko. Ingon ana bang atong pagsabot sa atong pagkakristohanon nga uyon-uyon gihapon ta sa sistema sa kalibutan? Mga igsuon, remember this. Dili naka-iya sa kalibutan kung tinuod na kang iyas Ginoo. Ug ang giingon sa Ginoo diha sa Colossus, set your affections on things above, not on the things of this earth. Asa man nato gibutang ang ato ang mga panglantaw sa kinabuhi? Kung unsay uso sa kalibutan, sunod ta. Mukatawa po ta sa ilang gikatawan. Labi na aning TikTok karon, musundog po ta. Mag-TikTok po ka kay uso ron. Kanya, mapawa sa kalaay, mag-TikTok. Unya kay naana pero mga uso ron, di gani halos na makabasa sa Bible, kay tuag ga email. Daghan ang nangalurong, anak. Daghan ang nangadaot ana, pero daghan mga batanon, dili lang batanon, bisan gani mga tigulang mo impod. Mga igsuon, dili lang unta ni mahitabo sa inyo sa ato nga mga magtutuo kung tinuod na tayas Ginoo. Ngano malingaw pa man ta sa mga buhat sa kalibutan nga di naman kata taga kalibutan. Mas may enjoy napoy uban mga igsuon, mas may enjoy mamati og mga worldly music. Mga ganahan kayo ang mga binastos gani po na mga lyrics. Unya, sa laing bahay mo kanta po og mga pangginoo kuno. Pwede di ay na. Doble kara. Madomingo, iyatas Ginoo, paglaing adlaw, iyan na po sa demonyo. Muna may igsunan, the church in Ephesus is a separated church. They will not tolerate evil in their midst. Di nila gusto ang buhat nga dautan sa ilang taliwala. Di sila gusto mamansahan ang ilang kinabuhi diha sa kalibutanon na mga buhat. Muna usa ka butang lisod kaayo nato. That's why always ga-encourage si Paul diha sa Romans 12, right? Ingon dito may igsuunan na before nag-Romans 12, nabasa pa nato ang Romans 1 to 11. Gidiscuss din ha ang tanang kaayo sa Ginoo. Bisan pa sa tanan natong kasalanan. Gidiscuss diha from chapter 1 to chapter 11 sa Romans. And dito pag-abot sa chapter 12, kung nasabtan nimo tong 1 to 11 na mga gisulti ni Paul dito, ingon diha, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, by the mercies of God, you present yourself a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service of worship. Ingon niya dito, may in verse 2, and do not be conformed to this world. Do not be conformed to this world. Ayaw ka mo pagpahiuyon aning kalibutan. But be it transformed by the renewing of your mind. Nganong mind man gyud? Because nag-start sa atong pag-utok, pagsabot, maigsunon ang tanan command sa atong behavior. Kung unsay atong gi-feed sa atong utok, kung unsay kanunay gipakaon nato diha, munaog sa atong kasing-kasing, mugawas sa atong mga lihok, mugawas sa atong mga sinultihan. If we feed ourselves by the word of God, dili kalikayan nga bisan walay nangutana sa imo, musulti ka niini. Why? Because mauni ni puno sa imong kasing-kasing. Be ye not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that you may know what is that good, acceptable, perfect will of God in your life. Be a separated church. Dili kay nagtanaw sa uban sa gawas sa naa sa gawas, parehas raman ta. Kanabit ang pong mga born again diha, mamista man pud, away kalahian.
Kana po mga born again diha, musulti man pud og mga bad na manggani po mamalikas pa. Pareho ra. Ngano pa man mubalhin pa man tag born again nga parihara man pud ta. The same feathers flock together. Parehog mga balhibo magkauban jud na. And remember, brethren, this church, the churches here nga gisulti diha sa Revelation, gibutang sila sa Ginoo as light sa taliwala sa kangit-ngit. Na lampstand. Notice, lampstand ang giingon dira, gigunitan sa 7 ka bituon. Ang 7 ka bituon na ay gitawag og gigunitan sa 7 ka, gigunitan niyang 7 ka lampstand. Butanganan og suga. Unsa man to? Church. Ang church gibutang diha aron mahimo kang iwag sa lugar nga imong naibutangan igsuon aron ang mga tawo nga naa sa kangit-ngit makakita kinsa ang Ginoo tinuod sa ilang kinabuhi. Now, be a separated church. Be a separated church. Do not conform yourself with the style, the system. Kung nangilad ang uban, mangilad po ta. Una, mangilad sila, ngilad po ko. Kung mamakak, uson na pamakak, limod-limod, mura kag uwak, katangag na kag piso, may nga pag wak. Di ko makalimot sa, tigulang sa una diri, kalimot ko sngan. Pero ang anak siya sa iyang mga apo, bisan niya na pag naigo, pingis lang. Bisan kunog na igo, pingis lang. Muna nga, bato-bato sa langit, ang tamaan huwag magalit. Tago na mudaan. Kaya na'y masingan. Wita maigsoon. Ayaw ko ninyo hunaw-naa nga, mura po na iyan, hindi pagtigpangasaba. O dili manggod, tigpahinumdom lang. No? Salamat ta sa Ginoo maigsoon nga, natay ingon ani nga panahon, na mapahinduman ta kay sa tinuray lang lisod na kaayo ro mga panahon na. Now usapod ka butang ato makita niya diya sa Ephesian Church, makita na to maigsoon na wala sila mo tolerate or musundog sa gibuhat sa mga Nicolaita. O ato makita maigsunan unsa dining mga Nicolaitans, unsa dining ilahang gihimo, unsa dining tawag na tuog Nicolaitans. Ingon diha nga mao ni ang mga meaning niya sa Nicolaita is to conquer the people. This was the sect who lorded over the church and robbed the people of God of their liberty. They initiated what we know today as clergy and laity, a false division that is taught nowhere in the New Testament. Kaning mga grupo sa Nicolaitans, murag Kristohanon. Nagpailalom sila sa umbrella sa gitawag og Christianity. Pero nagsabwag di ay ni sila lagim sa simbahan. Nagsabwag din na sila lagim sa simbahan. Muangkon ni sila nga Kristohanon, kay mo na ilang deeds no angkon sila Kristohanon. Pero ang ilahang kinabuhi yabagon. Yabagon ang ilang kinabuhi. Kung unsay uso na style maigsunan, mag-careful ta ani. Kaya doon ako yung mga naibalaan na mga church para daw nato ma-win ang mga unbelievers. Kinahanglan putang musundog sa ilaha. Like magkantag wordly. Para maduol sila, mo-appeal puta sa ilahang style. Aron maka-establish daw which is not right biblically. Di na to pwedeng ato ang usbon ang gitawag o pamaagi sa Ginoo how to win souls. Makatarungan na ba po na sila nga ingon bitaw si Paul kung sa Hudyo mahudyo pud siya, kung mahintil pud siya, nahimo kong pareha sa tanan aron para sa tanan mawin ako ang tanan, dili man yun ana ang buot ipasabot. Now mga igsoon daghan mga hintabo ingon ana nga aron madala kuno nato like barkada. Aron madala nato ang atong barkada, mo apil po kagdong dito sa inuman, aron dito kunuhay ma-establish nimo ang di ka malayo sa barkada aron maka-share kanila. Kinsay na sharean? Ikaw o sila?
Pero sa gigamit nimo para ma-appeal ka nila, ingna lang nga ganahan sad ka. Ganahan sad ka. Ayaw igna nga kanang aron mawin nimo sila, nawin ba pud nimo sila? Nadala ba nimo sila sa Ginoo? Ikaw mo'y nadala nila. So man maigsunan nga ikahimuot pud sa Ginoo sa Episo, tungod kay wa sila nakig-abin o wa sila buhat sama sa gibuhat sa mga Nicolaitans. Napa mo? Or gigutom na? Wa pa mo puelos 11. Okay. So nakita na to ang commendations, upat ka butang. Sila makaigsunan nga mga tao nga pangalagad sa Ginoo, serving church. Sa sunod diha maigsunan. Serving church, unya sacrificial church, separated church, no? Oh, and lastly, yung nato the steadfast church. Bisan pa sa lang mga pagsulay, bisan pa sa mga problema nga ilang gagian, wa sila maluya. Ingon ang pulong sa Ginoo diha sa atong gibasa ganina in verse 3, ingon diha, and you have perseverance and have endured for my name's sake and have not grown weary. Wa pul-e, wa kapuyi. Bisan pa sa mga kalisdanan nga iyahang agian sa iyahang kinabuhi. Wala siya pul-e maigsuon. Now maari na ta karon sa gitawag nato maigsuon og condemnation or accusation. Verse 4. Tanaw na to ang verse 4. Okay. Diri sa ako ang English nga Bible. But I have this against you, that you have left your first love. Left or abandoned. Ako na-realize, dili lost ka na nawala, but gibiyaan. Sasabi ni saya diha, apan ang ikasaway ko kanimo nga nawala ka na may gugma kanako sama sa sinugdan. Wala ka na may gugma kanako sama sa sinugdan. Ako nasabtan igsuon, lahi ang nawala or lost, lahi ang abandonment. Kana magong nawala, wa nimo tuyua. Right? Kisay ganahan dire nga tuyuon og wala ang cellphone niya. Hello, good morning. Ang uban pamanggani may igsunan og mabilin gani gyud ang Bible, di naman magunahuna og balikon og asa ra sagdi lang na. Pero ag mawala niya ang iyang cellphone, perte na jung pujapan niya. Kay ngano man mahal bayo tong akong cellphone. Kaya ta makapalit og mahalon nga mga cellphone, di ta kapalit og Bible nang hinanan patag librehon. Oh, mangayo patag libre. Oh, nga Bible. Pero og cellphone bisan pa naglilibo-libo ang price ana. Thank God sa akong pagumangkon nga gihatagan ra ko og cellphone kay di ko kapalit og anhi kamahal. May igsuon ing ana ba treatment nato ba diha sa pulong sa Ginoo ba diha sa Bible. Mingon ta may igsunan nga mas mahal nato og mabilin ang cellphone kaysa Bible nga mabilin okay ra di sa dayon makuha. Ti mailhan igsuon nga wa jud ay kay basa-basa. Kay ngano man okay ra man nimo wa kay Bible kay di man ka di ay tigbasa. Unya na lang to nakukuha igsimba na pod sa Domingo. Ay. Mo na mga igsuon ingon diri nga ang nakalimot og ang gibyaan. O kada ba yung gibyaan gyud nimo or wala tuyo ang nawala. Nawala lang, wadyo ka kabantay, asara ba ito na ako nahulog? No, asara ba ito na ako nabutang? Magsikitag pangyahana. Pero ang gibiyaan, tinuyo na. Tinuyo. Ingo diha nga, left, abandonment na ang naitabo. We have abandoned. Ingon ni Lord kay sa Ephesus, you have abandoned your first love. Naikanta sa na, first love never dies. Di man na tinuod.
Kaya og tinuod pa na dewa unta namatay munang gugma. Oh, mo na diha maigsuon na nag-ingon diha maigsuonan nga you have left your first love. This one thing I am against you. Mao ni wa nako ganahin nimo. Imo nang wala na ka na in love nako. Pareha sa una nimong gibuhat. You have left your first love. Ato sang tan-awon diri, unsa ba day ning giingon ni Lord first love? What is a first love? Unang gugma, napaday kaduhay, katuloy, kaupat, no? Sa tinuray lang in English language, usara ang word love. Pero kung tun-an nimo ang laing panglingwahe sa Greek, there are many types of love. So atong tan-awon diri, ingon ni Lord, mao ni usa ka butang I'm against you. Now, what is first love? Ingon din ha, it is a word devotion. Sige, basahan na diha. Ready, go. It is our devotion and love for Christ, which oftentimes characterized by a new believer's fervent, personal, outgoing, excited, and openly displayed kind of passion for the Lord. Unsa kuno na? Our devotion and love for Christ nga gihulagway sa usa ka bag-o pang magtotoo. Kaning pag-o magtotoo ingon diri fervent, personal, outgoing. Sa laktod ba murag bag-o kang nawakwak. Bag-o nawakwak. O sa lain pang termino, kanang bag-o pang nainyab. Kanang na-inlove, nadutla na ni Cupido nila pa. Bisag di na nimo pangutanon, may tungod siyang palalab, magsige na siyang panugilon. Kung sa una pa na maigsuon nga panahon, o na-love letter, before matulog, basa. Inig human, hibutang sa ilam sa unlan. Unya inig mata, una basa. Balik-balikon tong I love you. Grabe. Grabe kaayo. O kaning ma-in love, bisag tuas sa katuktok sa pila ka bungtod nga tabukon. 7 ka lawod, 7 ka bungtod. Pero bisan pag unsa ka lisod, maabot lang ang iyang palalab. Ana ba? Way babag. Way babag. Kay in love. Way babag. Harangin man ng lahat. Way babag. Kay in love. Muna yung nga, hamakin ka ng lahat. Hamakin man ng lahat. Masunod ka lamang. Wala na. Mauna basta in love. Walay babag. Maunay tawag na to ma-in love ang usa ka tao. Bisan pagdaghan ng mo komentaryo, ayaw lagi na. Ayaw lagi na kay adis. Ako ba ikaw ba mo pakiguban ako man. Matod pa nila, love ko no is blind. Di tinuod na. Di man gud tinuod na. Kanayo na, love is blind and lovers cannot see. Oh! Love ko no is blind and lovers cannot see. Mo na may igsunan ang mga gitawag nila na in love. Bisag kitang-kitang mga apan, natabunan sa pagbati sa gugma. Bisag ingnon, ayaw lagi na kay di magtotoo. Himuon lang gud nako magtotoo. Oh. Ayaw lagi ana kay dili pa na iyas Ginoo. Pwede ba day mag-uban ang ngit-ngit og kahayag? Himuon lang gud na akong kahayag. Na ana bagud na maigsuon, first love. Ang first love nato matod pa nga gigulagway sa bag-o pang nang kaila kay Lord. Sa una bang kaila nato kay Lord, nahinumdum ko sa bag-o pa pud ko diha sa Ginoo. Arang tabianan ako, di man ko tabian jud nga tao. Hilumon ra man jud ko. Ingnaon na gud ko sa ako mga classmate in college, Prem, hindi ka mahuhuling buhay. Hindi namin malaman kung ikay galit o ikaw natuwa.
hilom ra kuno kaayo ko. Pero sa dihang na in love ko kay Lord, hara na akong tabiana, di na ko mawaw. Pero dili lain ang akong gipanabi si Lord. Iko na. Bisan sa akong kaklase, may mga classmates, mga maestra na ako in college. Maestra na ako sa Spanish na subject. Gamay man pud siya, gamay pud ko, naigo rami sa kanang desk, bitaw, tapad yun siya. Iha, kung alam ko lang na dati ka nang ganyan, hindi na sana kita pakikialaman. Kasi naliligaw ka ng landas. Ma'am, hindi ako naniligaw ng landas. Ito na ang landas na totoo. Di ko mahadlok bisan pagkinsa na akong kaatubang. Tungod kay na in love pa ko adtos Ginoo. Pa ko adto ha. Na may na pagkasunod na pod na pagsunod na po na ako na subject college gihapon sa Spanish gihapon. Ang maestro namo gatudlog idolatry sa among klase kay seminarista man siya. Naa man di mo butok-butok. Di man mao. Di ko mutingog ani. Murag di jud ko meluna. Pardon sir. Pardon, sir. Bago pa ko nangalagas, Ginoo adto, wa pa ko buot adto. Daghan pa ko na sabti, pero ang ako lang nasabtan, di na ka pwedeng mo simbag di tinuod na Diyos. Sir, it is written, anak. It is written. Kay bawa ka may suon? Suku kayo, kinasukuan nag-akong teacher, professor na ko. You do not understand what you are talking about. Sir, I understand. Gadibati ming duha. Unya pagkahuman maigsuon ang mga classmate nako, Prim, hindi ka natakot kay sir. Bakit ako matakot? Natotoo naman yung sinabi ko. After all, half sa akong kaklase nadala nako sa fellowship. Sa adtong panahon na in love pa ko kay Lord. Ala Lord no, sa iluapod ko. Ano mga igsunan, way babag, di ka mauwaw, musuti bahin o Ginoo kung in love ka ni Lord. Di ka mauwaw yun. Doon ay mga panahon, may igsunan, bisan ka itong mga bugoy dito sa Manila, mga yugtong to sa mga driver, inignaog dito, yun ko, Mama, bakit naman kayo nanghihingi ng pera dyan sa mga driver? Hindi na kayo naawa, nagkakandahirap na panghabuhay, kukunan ng hilingan niyo pa ng pera. Bugoy na ha? So, kiatubang ko niya. Storyahan ako sa pong sa Ginoo. Grabe, ana ako kaisog kaniadto. Kaniadto na maigsunan niyo sa hantod nga nasiran dyan ako og nadagid sa fellowship. Pakita na ko pagkaanang Domingo ha, dito gud siya ning fellowship, buntis gud ang asawa. Hiko Lord no? Kana kung in love ka kay Lord, magagawa mo ang lahat para kay Lord. First love, ang imong devotion kay Lord, ingon din ha, maigsuon. Sagdi ninyo, kay dugay, so kumakumana ni, sa katuig dun eh. Na, maigsuon, pag in love ka kay Lord, wag yung kay, dili ka maulang musuti bahin niya. Kay wala nagyulain na pinakanindot mainlaban, kundi si Jesus ra. Muna sa uban maigsunan, ma-inlove og tao. Pareha ba na maigsunan ng gitawag na to first love? Pareha ba na igsunan sa kanang bag-o bitang naminyo? Unsa may tawag ana nga stage? Honeymoon. Di ba? Honeymoon stage. Muna nga kanana gitawag og passion and intimacy of the marriage. Napa-excitement. Kay wa pa mamanggawas ang mga sigas ilong. Ano? Wa pa magkita ay sa tinud na kinaya kay og uyab pa manggod na napay pa cute-cute, di ba? Napay mga taguan kay unyag ma-offend. Pero kung maminyo nawa nay taguay, kumusinghag ba. Wa nay taguay kay anak man, no? Boda maigsuon kaning bag-o pa honeymoon stage ang tanang pinakanindot nimo imong ipakita. Tanang pinakanindot. Ati manuni mo na darling sweetheart honeymoon. Tara, mga inana bitaw magsuon kanang klase bitaw nga pagtagad sa imong partner. Kamo mga minyo makasabot mo ana.
Ambot ng pagkahapod, ug ngana pa mo sa sinugdan sa inyong pagsugod sa kaminyoon. O, di ba? Kana bang close? Kung pwede pa lang ipatapot na lang mo. Hindi na mo magbuwag. Ano ba? Ing anak close na close. Close kaayo. Kung pwede pa lang ipatapot. Hindi na magbuwag-buwag. Ingon ni Lord, ing anak sa una. Ang gugma na to kay Lord, na bisan o kapoy ka, di ka matug o di ka nagbasa sa Bible. Di ka mag-pray. Karon siguro sa nadugay na I'm telling this for the karaan na diha sa Ginoo, kay this is very true. Kay sa bata pata diha sa Ginoo, ang tanan nga pang Ginoo nga bisag tuwa sa layo ang nga buluhaton mo adto. Kay na ay buluhaton sa Ginoo. Pero pag nangadugay ng Kristohanon, kapoy naman ay ani ra ta sa bahay, kasimba man puta sa Ginoo bisag nara sa bahay. Ing ana no. So ang nahitabo mga igsuon, ang devotion nato kay Lord, kanabang sa una, first love pa, grabe ang Bible, di ibuwag. Di ibuwag. Na, grabe kang gibasa, nya muhilak-hilak pa inigbasa, kay makigsulti ang Ginoo sa iyang pulong inigbasa, grabe kayo nakatago sa pulong sa Ginoo sa iyang heart, kay in love kayo si Lord, kinainlaban. Unya, bisan unsa pang mga kakapoy sa trabaho o eskwela, bahalag kapoy eskwela, pero pag naay buluhaton sa simbahan, mudong gyapon gyud. Bisan kapoy, kay in love pa man kay Lord. Ing ana ang first love, undivided heart, undivided devotion. Way kahati ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Way kaagaw ba, way lain, nakasentro sa iyang kinabuhi, kundili ang Ginoo ang iyang gugma ug presensya. Unay first love. Kanunay nimong gitinguha ang mga butang, makalipay kay Lord, mga butang makapalig-on nimo sa imuhang pagpangalagad sa Ginoo, mga pangandoy nga unsaon nimo mahimaya ang Ginoo sa imong kinabuhi, dadi ka mo sugot nga maabsent kag simba kay mura kag kuwang ang imong semana og naay adlaw nga Domingo di ka ni simba. Gani layo pang adlaw sa pagsimba maigsuon, ang imong hunahuna gaandam na kadaan og imong isulob inig-abot sa Domingo, andam na daan, layo pa, Lunes pa, na nakagiandam masinina unsa isulob ni ka-Domingo. Kay excited ka perme. Una, excited ka perme, unsa kay mensahe ni pastor na pud ihatag nga gikan sa Lord, aron karon Domingo, di ko musugot, ma-miss na ko na. Kay usik kayo, ma-miss na ko. Muna nga, di ko musugot, ma-absent ko, I will set aside any other thing. Basta lang nako mauna ang akong pagduol sa Ginoo. Kaya na ko ipadaplin ang tanang mga butang, di lang si Lord. Mo na first love. Dili ang, sagdilang gud ng Domingo, panagsarabitaw, tang absent. Abi ninyo, may katuyuan ang Ginoo nga nung naay COVID. Tuo mo? Nagtuo mo nga, gialaw ni Lord ang COVID. Dili man isulagma. Bisan tag moingon pa ginama or whatever reason, but still, God is in control of this. For us Christians, unsa may na-learn nato sa COVID? In our love for the Lord. Subo kayo pamalandungon maigsuon kung nasanay na punta nga okay na nit ng tamaning batutan na i-live stream. Total virtual. Pwede raman tamsim. Mamati pastor na aman nagwali sa pastor, mati rami adto. Pwede raman. Unya naab anday mahikap baday nimo ang naa dito sa Facebook, sa YouTube, mahikap ba na nimo? Maka-istorya ba mo puli-puli dito? Dili, di ba? Maka-encourage ba nimo maka-encourage ba kaniya? Maka-encourage pa siya nimo? Dili po, di ba? Igor ka tigpamatoy, pwede ka katubag-tubag. Ang gingon man gud sa Ginoo, kinahanglan ta di makalimot sa fellowship. Kay diha man gud diha nga magdasigay ta, mutubo ta diha sa Ginoo. Magtinabangay ta sa tanan natong mga sitwasyon sa atong mga kinabuhi. Muna first love. Ingon na ni Lord na wala na. Wala na ka nahigugman ako parihas sa una. Tinuod ba na maigsuon? Mao ba ni ang nakita ni Lord sa atoa?
nga sa unang nagsugod pa ta sa pagpangalagad sa Ginoo diri maglumpat-lumpat yung di ta palit. Di ko malit kay sayang kayo di ka apply sa praise and worship. Pero ang uban mga isuon ang nahitabo sa kadugayan na nga unya na tamato mag praise and worship. Para ali na lang ang dali ra. Igsuon, you know what? Praise and worship mao na atong halad pagministeryo sa Ginoo. Kumbaga sa kuan may igsunan sa cycle ba sa evaporation o sa condensation. Mabaron? Ang atong mga pagdaig nagpasaka ni maigso tawag na nag-evaporate. Nagpundog mga ulan dito sa langit. Ug ang Ginoo maigsunan ingon siya, He inhabits the praises of His people. That even during the praise and worship, God is working. God is healing sickness already, even in times of praise and worship. Ang Ginoo nagdasig na, nagligo na, nagcomfort na. Kung ikaw ni sulod ka diri gikan sa inyo na akay bugat nga problema gipas-an, akay mga struggles sa imong kinabuhi, as you came in and worship the Lord, imo gidayeg ang Ginoo kinasing-kasing, wa ka kabantay maigsunan na hawhawan ang imong gibati. Even then, igsuon. Ibalik nato kung nawala na galing ni. Ang atong kasibot nga kanang basa sa Bible mo ampo, mo dayeg sa Ginoo, mo sulti bahin kaniya, maigsunan nindot kaayo nato naibalik. Mao ni tambag sa Ginoo. Ari na ta maigsuon. Matod pa diha maigsuon no, while it is true that mature married men kanang man and woman yung diha, love deepens and grows stronger and richer. It is also true that it should never lose the excitement and wonder of those honeymoon days. The more kuno ang magtiayon supposed to be, nagkadugay, nagkalami. Nagkalalom ang inyong gugma. Usa na lang mo kung maghuna-huna. Diba? Pero tinuod po, nga doon na po'y managtiayon in danger, kung sa ilang relasyon, kanang gitawag ni take for granted na ang usag-usa. Nagsugod ng pagpangmakak, na bang dishonest na ka? No? Example sa mga husband, dili na mo remit sa ilang kwarta, kay mingon mga dili na kumpletong remit ang ilang sweldo, ay na magukoy ngani. Pero naana daylain something nga gigamitan nga dili gitugan tinuod sa wife. Na bang mga nila white lies, little lies, pero nagsugod na ang dishonesty, nagsugod na ang di na mutugan tinuod, nagkatabangay na anam-anam, nakatabang na, unya mao na niabot na nagcool na kaayo. Wala nay, di na nakaganahan sa nawong sa imong partner. Mo na igsuon, dapat di ba, i-develop man gud ng relationship, it must be developed, cultivate na to make it stronger, kanabang mas mulig-on pa, ang mo endure pa na, unay giingon, till death do us part. Nakamatayon lang, pwede makapahimulag, ana. That's why, diri sa atong naso, di gyud tagasugot anang divorce, di gyud tagasugot ana, atong gikuan nato diri, nga ang gugma sa Ginoo, mubugkos nato, till death do us part, gyud na, supposed to be. Pero kung magsugod na gani ng butang nga gipasulod na sa kaminyoon, dito magkauga, magkawa, nay lami, hantod na di nakaganahan, hantod nga naatuod ang imong presensya, pero mura kagwala na. Now, marriage now become in danger. Namiligro na ang kaminyoon. And that is why, ingon ani pod sa atong relasyon sa Ginoo. First love nato, sama sa honeymoon stage sa kaminyoon. Pero kung ato nang pabayaan nakasulod na ang compromise, sa ginagmay lang na mo na lisudra sa pagsugod, pero kung nasanay nakasayo na lang ang uban. Nagsugod na kay ganahan mo basag Bible kay wa ka ganahe. Kana bang ang atong basihan sa atong buhaton is ang atong gana, feeling, mood, wa ka sa mood, di ko feel. Di ko feel karon nga mo simba, di ko feel karon nga mo ampo, di ko feel karon nga mo basa, wa ko feel.
Sugda na gani nato na og kanang paandayon, wa nakakabantay na anad na ka. Now, sa atong kinabuhi Kristohanon, susihon na to. Asa man nagsugod, kay ingon man ni Lord sa verse 5, marita sa verse 5 maigsuon, ingon niya diri, another thing that we need to do, the counsel na ni Lord, no? Ani na tayo, ay salamat mahuman na di ay. Counsel ni Lord, una sa verse 5, atong basahon og dungan maigsuon, naman tingali po diri. Unsay gingon diha, the counsel ni Lord, ako na lang basahon sa English. Remember therefore from where you have fallen, and repent and do the deeds you did at first, or else I am coming to you and will remove your lampstand and ingon diha makaingsun, remove your lampstand out of its place unless you repent. So naitay tulo ka butang pod ini nga verse 5. Una, remember. Remember what? Unsa may ato ang hinumduman? Unsa may ato ang balikan? Nga angay natong hinumduman maigsuon sa atong relasyon diha sa Ginoo. Now, remember the height from which you have fallen. So asa nagsugod nga nagkabugnaw ka na diha sa Ginoo? Examine yourself. Ngano nabugnaw naman ko kay Lord? Is there now any compromise? Imo na bang gipasulod si kompromiso sa imong kinabuhi? Doon na ba'y nisulod sa imuha nga kanang gitawag nato og feelings and emotions against the Lord? Nabalhin nabalhin na ang imong focus dili na kay Lord kundi sa lain na. Natay gitawag og spiritual adultery. Mayong ka in love, related ka kay Lord pero related po ka sa world. Related ka kay Lord pero related po ka ni Satanas ug sa iyang mga buhat. Imo na ba nang gipadayon sa imong kinabuhi? Gitugutan na ba nimo ng mga ginagmay tuod na para nimo ginagmay ra na, pero wa ka kabantay gamay plus gamay equals dako. Right? Kabantay mo sa kayo sa maghaling maglungag. O makabantay ana. Di ba kung ang usara ka kahoy musiga na sa kahoy? Di. So kinahanglan nimo sang i-appeal sa daghang mga sugnod aron nindot ang tanan sila magsigaw makaluto sa imuhang giluto. Pero maigsunan kuhaan na gikan sa iyang tapok. Unsay may tabo adto niya nga kahoy? Makasa ba? Dili no? Dili jud na makasa, kundi hinay-hinay. Ingon ana pud usahay ang atong relasyon kay Lord kung hinay-hinay na nagpakalayo na ta niya. Mabugnaw na ta mo fellowship. Kay mahadlok tag inig fellowship, maigo na pud ta. Murag di taganahan kay murag ikaw la permi giigo sa wali. Wa baya mi kabalo og unsa ka. Kay wa mi gasunod ninyo og asa mo dapit nagadto unsay inyong gibuhat. Pasanginlan pa jud mi ninyo nang igo. Di ba? Na mga nga style ba nga nahanap po nang mangigo rage. Unsa man namo pagigo wa mi kabalog unsay among naigo ninyo. Kay wala man mi kakita unsay gibuhat ni tag adlaw di man mi Ginoo. Pero ang pulong sa Ginoo kung naagyud kay samad mo hiwa mo hapdos gyud na. Unsay sulti sa Hebrews 4:12. It's sharper than any two-edged sword ang word of God. Muhiwa gyud na good. Ingon pa sa Jeremiah nga mura nagmartilyo maso, dira martilyo maso. Mao na diha nga dukdukon gud ka diha kung nakikinhanglang dukdukon. Usahay kay maglikay ta mo simba kay maigo ta. Igsuon kung gipasagdan na nato, wata ka bantay. Hinay labi namin uta. Nasikuan dito, nastambol ko ana. Igsuon ayaw na himo ang rason. Tutok kay Lord. Remember from where you have fallen. Namdumi, asa ka dapitan nagsugod na bugnaw ka.
Asa ka nagsugod nga nalayo ka sa Ginoo. Asa ka nagsugod nga di nakaganahan sa mga butang iyas Ginoo. Di nakaganahan mo fellowship. Di nakaganahan mo basag Bible. Di nakaganahan mo ampo. Asa ka nagsugod. Hinumdumi. Remember. Ingna ko no maigsuon. Remember. Kusga igsuon. Remember. Sudla sa atong hunahuna. Remember. Nganong ning ani ko. Unsay sinugdanan nga ning ani ko. Nya unsay sunod nga giingon sa Lord dire. Repent. Repent. Pag hinulsol. Unsay may meaning og repent? Unsay nasabtan nato og repent? Aw binasayon nato. Pag hinulsol. Unsay may butot sa but-ana? Pagtalikod sa sala. Nabitay kanta, I'm sorry, Lord, for the things I made. When it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for all the things. Pero, mao pa'y pag-sorry, Lord, balik na pud. Balik na pud. Dili na repent. Dili na repent, ha? Dili na hinulsol. Ang hinulsol is a total change of mind. Total direction. Kung dito ka nag-atubang, ang sa natawag sa degrees, 360 ba na? Degrees? 180. Kape na ito ng ako, ka 360 yun na. Matuyok po balik. 180 degrees, ani nakaatubang. But pasabot, talikod ka sa sala. Muatubang na ka sa Ginoo. O padayon sa kabag-uhan nga gihimo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Dili na ka magpuyo dito sa mga dapit nga dili iya sa Ginoo. Gihinulsulan na nimo. Gipangayuan na nimo pasaylo. Lord, pasaylo ako kay nahimo ni nako. Lord, pasaylo ako kay yun ani. No, Lord, pasaylo ako na ako'y kasuko, na ako'y kanang pagdumot, Lord, na ako'y kasilo, na ako'y pagmangay, na ako'y etc., na ako'y kasina, Ginoo, na ako'y ingon aning gibati, Lord, pasaylo ako, Ginoo, kuhaan ni nga pagbati. Lord, nasayop ko, tarong ako, Lord. Ingon dia sa 2 Timothy, nga ang pulong sa Ginoo sa mana, pagtudlo ka sa kamatuuran, pagbadlong pagsaway, pagtudlo sa pagkinabuhing, matarong. Remember from where you have fallen. Og sunod, repent. Nasabtan na nimo dito ko nagsugod. Next is repeat. Unsay repeat? Katong una nimong gibuhat sa dihang bag-o pa kang na in love kay Lord. Unsa may buluhaton nato sa bag-o patang bisan sa una natong pagkaila sa Ginoo, naa dito na ang prayer, na dito ang reading the Bible, na dito ang fellowship, na dito ang obedience to the Word of God, na dito ang worship. Kung kanang tanan nangagagmay na sa imo, kung kanang tanan wa na alamiin nimo, ingon ka, nagrepent na ka, balik ito. Rekindle your love. Rekindle the fire of your love. Balik ito. Step by step. Step by step. Hinay-hinay. Restoring. Hinay-hinay. Hinay-hinay. Katong gikanta na to ganina nga, ayaw ko biyae. No? Ayaw ko isalikway. Igsuon mo na pinakahadlok nga mahitabo sa atong kinabuhi kung buhian na tas Ginoo. Kung wala na puwersang mugunit nato gikan kay Lord, kay magpataka na lang tagdagan aning kalibutan sa kangit-ngit. Wa na tay control. Wala giingon na og nasakyanan pa na balian og si tawag ana break na putlan og giya, nakasuway na ko ana, nagsakay ko sakyanan na wad agiya, kulba de kayo kay bisag nga bisag usaon og liso sa driver ang manabela, di na mosunod kay na ana na agiya, nakasakay pug ko og barko nga naputlan og giya, paspas na kayo ning tuyok dito sa dagat, abi na kog unsa ni nahitabo namo, ing ana ka peligro igsuon kung mawad-an na tag kiya nga gikan kay Lord. Muna maigsunan ingon niya na ay warning si Lord.
kung magmagahi tag ulo unsay buhaton niya nato. Unsay buhaton ni Lord ingon niya sa maong verse. Now ingon niya, or else I am coming to you and will remove your lampstand out of its place unless you repent. Kung pabilin kag magahig sa tanang pagbadlong sa imuha, now I will come and remove from you the lampstand. Kinsa ganitong lampstand nga giingon diha star nga gibutang sa sa lampstand, kinsa ganito churches, di ba? Kuhaon niya ang lampstand. Unsa but pasabot ana kung kuhaon na ang lampstand. Unsa magani ng lampstand nagrepresent na sa light. Life, light. Pagtangtangon na unsa may tabo? Kangit-ngit o wala nay kinabuhi. Nag-exist ang church physically, pero patay na kay wala na kinabuhi. Wala na espiritu nga nagdumala sa taliwala. Ingon ni Lord, unless you repent. Maigsunan ako lang pangayo sa Ginoo. Ani nga church. Nga pabilin musika ang lampstand dinhi. Kung sa Old Testament na, taas na lang kayo kung atong balikan, ang lampstand nga natidto sa templo, dili pwedeng mapalong. Adlaw o gabi nagsiga na siya. Now, lampstand, the light, the presence of the Lord in the church. Mag-unsa man ang church building, lami kaayo, pero wala na dito ang presensya sa Ginoo. Ingon bitaw ni Moses in Exodus, nag-share ni Pastor, Lord, show me your glory. If I truly found favor in you, Lord, show me your glory. Ipakita sa ako ang imong himaya. Kay kato nga tayo maigsunan si Lord, dili na mukuyog nila sa ilang journey because of their disobedience, sa ilang gibuhat ng mga katawhan sa Ginoo. Si Moses naghangyo kay Lord. Lord, if you will not go with us, I will not go either. Di po kumudto, muadto Lord. Ingon si Lord, ako mga anghel, pakuyugon sa inyo. Pakuyugon ako sa inyo. Ingon si Moses, Lord, dili ko musugot og anghel ra ang mukuyog namo. Gusto namo Ginoo, ikaw mismo ang mukuyog ka namo. Lord, let your presence be with us. Ingon niya ni Moses, if your presence will not go with us, we will not go either. Bisag unsa pa kadasig nato tan-awon sa gawas maigsoon, apan wala nay gahom og pwersa sa Dios, tungod kay wala na diha ang espiritu og presensya sa Dios sa ato mga kinabuhi, ang tanan wa nay silbi. Kaya lang naman ta maigsunan nagmalig-on ug nagmadasigon kay naaman ang Espiritu Santo naglig-on ug nagdasig sa ato. But if the presence of God kuhaon sa Ginoo nato because of our pagkagahig ulo sa atong pagkatig-ag kasing-kasing sa tanang pagbadlong sa Ginoo sa atoa, maigsunan ang mahitabo nag-exista pero way ka power ang usa ka simbahan dry. Og dili ta mosugot. This is a serious thing that we need to understand. Dili ra ni igo rata sa pagsugod nga kadasig nato, but it must have to be persistent, consistent until the Lord comes. Numdum nato last Wednesday ang akong gi-share sa inyo ha, katuna adiri last Wednesday. The Lord's coming, the rapture, the first phase of His coming is very, very, very soon. Kadali na, hapit na kaayo. Hapit na kaayo maigsuon. Muna nga kay ayaw na paglangan-langan. Kung nabati nato nabugnaw ta, nabati nato nawad-an na tagkadasig, then una-hunaon nato examine, evaluate, correct, i-correct, magpa-correct ta diha sa Ginoo. Amen?
magpakorek ta, patambag ta, patuo ta sa tambag sa pulong sa Ginoo. Ginamit ang iyang mga alagad. Magpatuo ta, mga igsuon. Unless you repent. Ingon si Lord, I will remove from you the lampstand from your midst. O kanang butangam, igsuon, ang hadlok kaayo. Pareha na sa unang panahon na ikabod, wala na ang presensya sa Ginoo. Hadlok na kaayo, igsuon. Hadlok kaayo kung buhian na ta sa Ginoo. Kay nagbuot-buot na tag-ato, di na ta namati sa iya, buhian na ta sa Ginoo, pasagda na ta, bisan pag unsay atong buhaton, magpakasatag, magpakasamag, kamang-kamang sa pagpakasa, dili na ta badlongon sa Ginoo, dili na ta latuson sa Ginoo. But this one thing, I'm sure, kung tinuod kang anak sa Ginoo, kung magpabadlong ka, magpasaway ka, di gyud mahitabo nga walay latos nimo. Kay pinangga ka o gimahal ka sa Ginoo. Muna mga igsuon, ingon diha, klaro kayo ang gingon ani na ta mag-end diha sa verse 7. Verse 7 ingon diha, he who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. To him who overcomes, I will grant to eat of the tree of life, which is in the paradise of God. Katong tree of life, nga diin silang Adan ug si Eve, di ba? Sa Genesis, gipalaya sila because of their disobedience, kay imbis kadto ang ilang kaunon, kadto na noong gidili sa Ginoo the tree of knowledge of what is good and evil. But gi-restore sa Ginoo, there is now the promise. If you repent, now back to where you have fallen, imong tan-awon diha ka, asa ka dapit, then gi-restore ka, nabalik ka, nadasi ka balik, naligon ka balik, nagpadayon ka sa Ginoo, na in love ka balik sa Ginoo. Unya ingon si Lord dire, promise heaven. Promise niya heaven. Ingon niya, I will let you eat the fruit of the tree of life. Sabot pasabot, wala na kanimo ang kamatayon. Ma-restore na. Mo na the everlasting life. Asa nato gastuhon ang everlasting life in the presence of the Lord dito sa langit. We are promised heaven. Gisaaran ta sa Ginoo og langit. Kinsay gusto maatog langit? May nasabtan ba ta sa ato pulo nga gihatag sa Ginoo karon? So tulo ka butang ingon niya, unsa ganito una, commendation, condemnation, and the counsel of God. And lastly, my example, we need to understand. Ingon diha, sad to say, no, kay ang Ephesus, nawasak gyud siya. Nawala gyud ang Ephesus. Hinumdumi, kung unsay gisulti sa Espiritu, ingon niya, if you have ear, kung namay dunggan tanan na adire, ang tanang naidunggan, maingog amen. Nakadungog ang dunggan, kay ingon na si Lord dire, kinsa na igtulungog, pamatia. Pamatia. Pamati sa gisulti sa Espiritu Santo. Pamati sa gisulti sa Espiritu Santo. Nakigsulti na ba nato karon ang Ginoo? Ang say sunod na kang atong buhaton. Say sunod na lakang. If you have understood the Word of God this morning, next, ang expectation from Him, from us sa Ginoo, is our obedience. We should not be hearers only, but be doers also. Dili rata, amen, amen, amen. Pero inig uli, ang sara ganito. Hinay-hinay na tag-check. Samtang niya pata dire, hinay-hinay na tag-check. Unsa naman ko karon, mao pa bagihapon ang akong kadasigon sa una kong nangalagad Ginoo. Katong una kong nawakwak kay Lord. Mao pa bagihapon akong excitement. Nya check nimo kung wala na, asa man nagsugod na wa nako ganahe. Asa man to gasugod. Then hinumduman nimo balike
ang sa imong pagsugod sa Ginoo. Ambak-ambak tagdayeg sa Ginoo kay na excited yung ka nga bisan sa atong pagkadautan gikit-an ta ni Lord og gihigugma gihatagan ta niyag bag-ong kinabuhi. Amen. Nahinay na to igsuon dili pa ulahi ang tanan. Kulang daghan lang kog na nasubo gyud nga mga churches nga mabal-an nato daghan ang mga simbahan ang nangasira. Sa tinuray lang, daghan ng mga simbahan, everyday sa survey, sa statistics, igsuon, daghang mga simbahan na karon, libo-libo matag adlaw na wala na'y simbahan na nga sira. Dunay mga lugar maigsuon na ang ilang mga simbahan na himo na lang mga bodega. Kaya nga naman wala na'y nanimba. Kung una may mga nanimba, ang nangasulod na lang dito mga tigulang na wa kay nakitaan mga batanon. O ang mga giwali na sa pastor kanunay na lang John 3:16. Pasalamat tayo igsuon kung dinhi sa ato napatay ngon ani nga kagawasan nga wa pa gi-remove ni Lord. Ang kay gayuna nato napay pastor gipadala ang Ginoo sa iyang simbahan. Kay daghan ng simbahan na sira kay wala na po'y pastor nga modala. Kay nga naman daghan po mga pastor na nga discourage ilang kinabuhi, pastor nga nalinga sa kalibutan sa negosyo. Na ako'y amiga nako nasa lugar sa Davao, ingon niya nga ang ilang kunong church, ang ilang pastor nagkabisi na sa ilang business. Nya unsa pa may ipakaon sa iyang mga membro mo na nga walay kinabuhi, walay uswag ang maumbuluhaton nga naman ang pastor mismo nagdala wala na diha ang iyahang gugma diha sa Ginoo. Daghan igsuon. If you only find out mag-search mo daghan ng mga bisan dinhi sa Pilipinas, sa atong lugar sa Bohol, daghan ng mga simbahan na walay mga pastor nangundang sa pagpamastor sa lain-laing mga rason. Una may igsuon ning kapuntagon karon, mag-ampo ta nga dinhin ini nga church sa One Way Disciple Church. Pila na ni katuig 5 years, mo 6 years na. Padayon lang gihapon ibutang sa Ginoo ang hayag ni ini nga church. Meaning to say, na gamhan ta kanunay sa presensya sa Ginoo sa tanang pagpamuhat ni ini nga church. Na naapaghapon ang iyang presensya nga naguban sa tua. Na nagbag-o og mga kinabuhi, nagluwas og mga katawhan nga naapa sa kalibutan. Nagamiton paghihapon ni nga church igsuon, daghan pang madala nato diha sa tiilan sa Ginoo. Individual and as a church, as a congregation. Na daghan pang maani nato diha sa iyahang gingharian. Daghan ang anihon dutay ng mga ngani. And I hope and pray that this church, One Way Disciple Church here in Lourdes, will be one of the harvesters. Sa daghan pang anihonon, dili lang sa Lourdes. Bisan pa sa mga silingang barangay aning Lourdes. Mga manindog ta maigsuon and atong aninawon, atong hinuktukan maigsuon ang atong mga kaugalingon diha sa presensya sa Ginoo. Ikaw ra jud ug ang Ginoo ang labing nakahibalo sa imong kahimtang, sa imong sitwasyon niya, nimo ug niya. Ikaw ra gyud ug ang Ginoo ang nasayod ana. Kung nabati nimo karon ang mensahe, kung giangkon nimo sa imong kaugalingon nga sama sa gisulti ni Jesus sa church in Ephesus, this one thing against you, that you have left your first love. Kung ugaling maigsuon diri sa naa diri karon, even kung naay makapaminaw ani sa atong live stream, kung kini nagaling ang imo karon gibati, ayaw palampasa ang higayon nga gihatag ni Lord sa imo. Ingon niya, repent. Remember from where you have fallen. Repent. Hinulsuli. And then, do the deeds. Buhata balik ang imong gibuhat sa una nimong pagpangalagad sa Ginoo. Let's sing that song, Kopti. O kaning kanta igsuon, awito nato personal nga to kay Lord. Hallelujah.
Kinabuhi ko nga na kinahanglan sa tandog mo, bukawa ang ako nahikatulog nga paghigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug kaksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo. Sama ka sa tagbawa ko, punon mo ari ako Ginoo. Sing this one more time from the start and make it a prayer to the Lord. Susiha Ginoo ang kinabuhi ko nga na kinahanglan sa tandog mo, bukawa ang ako. Yes, Lord. Nahikatulog nga paghigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug kaksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipanganoy Ginoo. Sama ka sa tagbawa ko, punon mo ani ako. Kupti ako, Ginoo. Kupti ako ug kaksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipanganoy Ginoo. Sama ka sa tagbawa ko, punon mo ani ako. Kupti ako, Ginoo. Kupti ako ug kaksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipanganoy Ginoo. Sama ka sa tagbawa ko, punon mo ani ako. Punon mo ani ako. Punon mo ani ako. Hallelujah, oh God. Hallelujah, oh Lord God. Mga igsoon ini nga oras, udoot ta diha sa Ginoo, kitang tanan ikaw diha sa imong naimutangan, sampit sa Ginoo. Hayaan mo igsoon ang Ginoo, padayon nga makigsulti kanimo. Hallelujah. Hallelujah, oh Lord. Ginoo, salamat sa imong mga pulong nining atak na, oh God. Lord, salamat kayo, Ginoo. Lord, nga niya ka sa abo karon at taliwala, oh Diyos. Lord, pasaylua kami. Pasaylua kami, Lord God. Sa amo, Ginoong pagtalikod, Lord. Sa among unang gugma, diya kanimo, Ginoo. Pasaylua kami, Lord, sa panahon, Lord God, nga wala na kami magtagad kanimo. Pasaylua kami sa panahon, Lord God, nga nahimo na kaming uga sa among relasyon diya kanimo. Pasaylua kami, Ginoo,
dako na sa kalibutan ng among mga tinanaaw, Ginoo. Lord, pasayloa kami. Lord, pasayloa kami, Ginoo. Pasayloa kami, nakalimot kami. Nakalimot kami kanimo, Lord God. Nakalimot kami, Ginoo. Nakalimot kami, O Diyos. Sa una ni mo, Lord God, nagugma ni namo diyan ni mo, Lord God. Lord, pasayloa kami, Ginoo. Pasayloa kami sa among pagkabugnaw, O Diyos. Pasayloa kami, Ginoo. Nga dili na ikaw ang among tinuod nga gihigugma. Pasayloa kami, Ginoo. Kung nakikapin na kami sa kalibutan, pasayloa kami, Ginoo. Kung among gihugaw-hugawan ang among kinabuhi, Lord God. Pasayloa kami, Lord. Pasayloa kami sa tanan na mong gibuhat nga wa ka nalipay. Sa among Ginoo nga kompromiso, Lord God. Sa pagkikuyo namo sa kalibutan ng mga buhat. Sa pagkatigas, sa pagkasikasing, Ginoo, sa pagpakasala. Hallelujah. Lord ka, nagkapuliki na kami, Ginoo, sa kalibutan, O Diyos. Sa pagkabot sa mga pangandoy nining kalibutan, Ginoo. O tuhod yana, Lord, amo na kang ipadaplin, Lord. Ang imo mga sugo, wala na mo tumana. Ang imo Ginoo, ang Lord God, nakabubuto na wala na mo pangitaa. Hallelujah. Lord God, gaksa kami, Lord. Kupti, gaksa kami balik, Lord. Sama sa usa ka anak na masupilon, nga miuli diha sa iyang abahan. Nga bisan sa layo pa, nagdagan ang amahan sa pagsugat kaniya. Lord God, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Lord God. Hallelujah, Lord God. Hallelujah, Lord God. Kopti kami, Ginoo. Kopti kami, O Lord. Hantod maabot kami sa daganan, O God. Sa kisaan ni malangit, Lord. Hallelujah. Ikaw ang akong gitinguha, ug ipangandoy ka na sa magkausa nagbawa ko. Hallelujah, Lord. Munod mo, ani ako. Lord, kopti ako. Kopti ako, kasunod. Ikaw ang akong gitinguha, ug ipangandoy ka na sa magkausa nagbawa ko. Munod mo, ani ako. Ginoo. Hallelujah, Lord. Lord, salamat, Ginoo. Nga din hangtod sa amo karong pagpangulig ikan diri, Lord. Bit-bit na mo ang bag-ong paglaom, Lord God. Bit-bit na mo, O Lord God, ang mga kalipay nga gikan nimo, Lord. Muli kaming madaugon, Ginoo. Muli kaming bag-o, labas, Ginoo. Lord, you favor, O God. Lord, salamat, Ginoo. Day by day and from glory to glory. Lord, we will experience, oh God, your presence in our lives, oh God. Thank you, Lord. To you alone be the glory and honor. Father God, thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father, oh God. Salamat, Ginoo. Kanimo na mo ampingan, Lord, ibalik
ang tanang mga pagdaig, tungkog himaya, ya lamang sa ngalan sa imbutong anak ko sa Jesus.